uh, kita nagkatapusan na ni nato nga wali sa atong series uh, kinsa si Hesus no mo ni ang last sermon nato uh, diin ang title si Hesus Kristo no dili na apelyido ni ang Kristo ha si Hesus na ikama gibutang para dili apelyido Kristo so matuki na nato sa ato ang pagpadayon um Ang mga sitas nini atong gikutlo gikan sa Hebrohanon uh, uno, kapitulo uno, bersikulo uno, ngadto sa tres. Atong basahon, mga igsoon, akong gihangyo, nga agig pagtahod, o pag uh, ilan na to sa pulong sa Dios manindog ta. Salamat. Nung. Sir. Atong lungan na nagbasa, nag amubo raman kayo ni, tuluran ni ka versikulo. Nagaingon din na, sa daghan o nagkalinlain mga pamaagi ang Diyos misulti kaniadto ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta apan ining kaulihi ang mga adlaw siya misulti kanato pinaagi sa anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang nga pinaagi kaniya usab gibuhat niya ang kalibutan siya danag sa himaya sa Dios ugtukma nga hulagway sa iyang kinaiya. Nagsapnay sa tanang mga butang, pinaagi sa gamhanan nga pagpamulong niya. Sa nahimo na niya ang paghinlo sa mga sala, siya milingkod sa tuo sa halang dun sa kahitasan. mag ta, mga egzon. Langit nung amahan, salamat ginoo sa imuhang pagkamatinudanon sa among kinabuhi, sa imong katawahan, Luyo sa dili na mo pagka matinudanon ka Diyos. Nagpabilin ang imong gugma nga wala gayoy katapusan ginoo. O nining hapunon among gi tuboy, diha kanimo ang among kaugalingon o tuguti amahan nga muduol kami uh, pinaubos gino, God, ang among kasing-kasing diha kanimo aron makaduol kami o Diyos sa trono sa imuhang grasya nining hapunon. O nang nga kundo na may mga nagbabag sa among kasing-kasing sa among nahuna mismo sa among kaugalingon ng mga sala nga among nahimo Ginoo among ikumpisal og nangayo kami kapasailuan bisan pa ang mga nini sa ngalan ni Hesus among kining gipangayo kapasailuan Lord Ukuha kuhaa kini mga babag aron maka uh, Dool kami kanimo makapamati ug makapadayon sa pagtuon sa imong balaan nga pulong punaw sab kami sa kaalam pinagi sa imong balaang espiritu nga moy magtudlo magiya kanamo nining moong bulhaton ug nining dakong pribilyo imong gihatag kanamo ning kapunon Kini mo pagampo sa ngalan Kristo ng among Dios ug manluluwas. Amen. Maning ko ta mga eksoon. So, kitang tanan aduna gyoy pagdahom ug gihunaw na mahitungod kinsa si Hesus ug unsay mahimo niya sa toang kaugalingon. Kaya ang titulo ni nga ito ang <coughs> Wali mo man <coughs> Excuse me Si Jesus Kristo Sumaw na nga Nga unsa man nga nung si Jesus Kristo So sa atong pagtuki ni no atong hinay-nayon uh, kining atong nasugdan niingon dinhi nga og panalitan ang uban siguro kanato gusto nga adunay Hesus nga mo pakalma nato sa panahon sa kalisod. Ang uban sa siguro dunay gusto nga sa isos nga murag vendo machine. Ini gulog nato sa ato ang gusto makuha nato. Siguro ang uban <coughs> gusto sa nga dunay isos nga susama sa gwardiya o pulis nga atong matawag masaligan nga magbantay nato kun dunay mga tawo nga nagsiglisod-lisod nato Labi na silingan mo si Pabadlong. So ato gayong matanaw, doon na tayo lain yung mga pananaw mahitungod <coughs> ni Jesus. Usay mo tanaw ta nga, na, nindot siguro si Jesus, mutulok na asa ko mo bakas nga nang nindot, no? ay ba. O kita nato kato, kini akong gisulti mga egsoon, asa man ni nagtulok. Puro ato ang kaugalingon. Apandili, Dili ingon ni si Jesus. Pero usahay di ginato klikayan nga usahay gusto ta nga si Jesus magpatuman sa atong gusto. Dili ta pabadlong. Pandili ingon ni ana si Jesus. Lahi siya kanato unibisan kinsa nga ni adin kalibutana... kalibutan na tungod kay si Jesus Kristo. Dili siya ordinaryo nga tao. So ang pangutana, Unsa man ang koneksyon sa pagka-Kristo ni Hesus? Ug unsa may mo abot sa imong hunahuna -huna kun kung makadungog ikaw sa pulong nga Kristo? Unsa may inyong musantop sa inyong hunahuna kun kung makadungog mo pulong Kristo? So atong basahon ng Exodus ang sita sa ining Biblia sa buhat di sa 3. Gingon din he. Og sumala sa nabatasan ni Pablo, misulod siya, nini, og sulod sa tulo ka adlang ipapahulay siya nagkiglantugi kanila gikan sa kasulatan. <clears throat> Nagpasabot og nagpamatuod nga kinahanglan gyud nga ang Kristo magantos ug maban, mabanhaw gikan sa mga patay ug siya miingon kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Kristo. So, ano na pala yung sitas ini mga isun sa buhat sa ni si Otso Cinco nagingon? Sa pag-abot ni si Silas o Silas o Timoteo gikan sa Macedonia, si Pablo nagahina sa tanan niyang panahon sa pagwali, sa pagbatuod ngadto sa mga hudiyo nga ang Kristo mao si Jesus. So nakita na ninyo? Mauni ang ipasabot ni nga si Kristo Isus, gipamatuod ni sa mga apostolis nga mauna ang pagkatao o pagkadyos ni Kristo. So, ano na pala ang brisikulo atong basahon sa buhat ni si 828? Ang saiging ngunin ni mga egzoon. Kay gilupig niya pag-ayo ang mga hudiyo sa tubangan sa kadaghanan, nagpamatuod, pinaagi sa kasulatan nga ang Kristo mao si Jesus. So, sa ato pa, ang titulo ni ato ang wali, mga egzoon, wala gini siya mag- uh, sulti nga dili tinuod si Kristo tungod sa mga bungasitas nga atong gibasa nagpamatuod kini nga ila gayud nga <coughs> gipamatuod sa mga apostolis nga si Kristo Isos. So doon ay pangutana. importante ni Pablo nga ipasabot sa mga tao nga si Isos? Kristo. Ngano'ng importante usab alang kanato unsa man ang ipasabot nga si Isos Kristo. So atong tanahon, mao kini ang rason mga igsuon. Ang Hebrewanon pulong masya, masya kundi kun ato nang gitawag ron Mesias na siya. Masya no? gibalik-balik ni sa 39 kay gayon. O gihubad kini sa 37 kay gayon sa pulong nga anointed. O dinihugan Mao nga ang pinakaduol nga ilang gisulat sa bagong tugon sa New Testament diyan tong mga writers sa una sa pinulungan nga Grigo o Greek mao ang Hebrewhanong pulong Misaya o Misyak Mao nga si Jesus mao, sa Mishak mao ang Kristos. Ang balikon mao ang Hebrewhanong pulong Mishak mao ang Kristos. Mau ni ilang translation o Kristo ang dinihugan or the anointed one. So si Jesus ang binihugan. So sa ato pa, si Jesus or Jesus the Anointed One. So mao kini ang ipasabot ni Pablo ngadto sa mga hudiyo nga si Jesus ang dinihugan. Ang misiyas nga ipasabot sa gisulat sa mga Hebruhanon. Sa daang tugon o sa Old Testament, nagmando ang Diyos sa Israel sa pagbihog sa tulo kapundok sa mga tao. Ang una mao ang propeta. Ang ikaduha mao ang gitawag nila og pari ug ang ikatulo mao ang hari. Atong basahon sa uh, sita sa Exodus 30, kapitulo 30, bersikulo 30. Ningon din eh. Unya dihugi si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki o gihalad sila aron magalagan. So kinsa may nagingon nag ni Nagsulte ang Diyos, ni mga igsuon? Ang Dios nagingon ni ni Moses. Nagsulti ang Dios ni Moses sa pagdihog ni Aaron isip usaka ka pare. Ug ay kaduhang sitas nato sa unong hari, unang hari 19 uh, ngadto sa 16 nagingon og si Jiho nga anak ni Nimshi dihugi aron mahimong hari sa Israel o si Elisio nga anak ni Safat sa Abel Methula dihugi aron mahimong propita puli kanako so kini mo ang bersikulo ang nagsulti ni ni, ni mo ang Dios ngadto kang Elijah sa pagdihog ni Jehu anak ni Nimshi isip usa ka hari ug kang Elisha o Elisha isip usa ka propeta So mao ni atong makita din hing atong gisgutan nga tulo ka sa mga tao nga dinihugan o anointed. So ang paluta na unsa man ang gipasabot nga si Hesus ang dinihugan. O siya si Kristo. Ang gipasabot nga, nga si Hesus propeta, pare ug hari. So naani niya sa unang panahon, ang usa ka tawo mao lamang itudlo pare, pare ra siya. Og siya propeta, gibutang sa Dios siya propeta og siya hari, siya ang hari. Pero atong makita din he, atong tan sa daang tugon nga ang pagmatuod nga si Jesus propeta, hari og pare, naa ni ang tulong? ang pagdihog. Ang Dios nagsulti ni Moses niini. Atong tan sa uh, Deuteronomy 18, 18. So, unsa may connection. Atong basahon mong igsoon. Magpatindog ako alang kanila o sa kapropita nga sama kanimo gikan sa taliwala sa ilang mga igsoon. ug ibutang nako ang akong mga pulong sa iyang baba -ba. og siya magsulti kanila sa tanan nga gisugo nako kaniya. So, unsa may connection ini propita? So atong makita ang katumanan sa propesiya sa daang tugon ang gipasabot ni ni Mao si Hesus. Usa ka propeta. Ugatong tanahon sa Buhat 3:22 nag-ingon Buhat 3:22 Modugbolan man ma sulat. Anyway, sige. Kining Buhat 3:22 gikutlo usab ni sa basahon sa Deuteronomy 18.18 18. 18. Inoutline ninyo, buhat 22. Kinutlo na, gikan sa Deuteronomy, di katong gibasa nga versikulo karon. So, lain pag ang pagmato. Datong tanahon sa Isaiah's Nubi Sai nga si Jesus mao ang uh, propita pari ug hari. Kining bersikulo may igsuon -so mao ni gitawag og Messianic prophecy ni Ginoong Hisu Kristo Tumbasahon, Kay alang ka ang usa ka bata na tao, alang ka ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan ipahilo na sa iyang abaga ug ang iyang ngalan tawgon og kahibulungan. Magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipi sa panagdait. So nasunod ninyo, Nag nagsunod ba mo? Mao na ang description ni Ginoong Kristo, Mao ni ang uh, propesiya sa karaang o sa daang tugon o sa Old Testament nga mauni ang moabot ingon niini ang usaka ka Kristo nga moabot sa bagong tugon. <coughs> so ang maong bersikulo matuod sa propesiya nga si gidihugan isip usaka ka hari. So atong tan sa Salmo Sintogis 4 Ingon din he, sa Salmo 110, bersikulo 4, Ang ginoo, nanumpa o dili mo usab sa iyang hunahuna -huna. Ikaw, mau ang pari hangtod sa kangturan, subay sa laray ni Melchizedek. So, din higi bahin kini ni Nga si Jesus, hari sa mga hari o pari. No? Din he, sa mga versikulo, nagkutlo usab kani sa City, DC is City. Nga nagpamatuod nga si Jesus pare. Atong tanawang si Bruanon City, DC City. Ang sa may gingon din eh. Basahon nato Kaya kini kinig ipamatudan, ikaw pare hangtod sa kahangturan sumala sa laray ni Melchizedek. Mga nagikutlo din eh, nga si Jesus nagpamatuod kini nga siya usaka pare. So sa ato pa, si Jesus usaka propita. Si Jesus usaka pare, o si Jesus o hari. Si Jesus mao ang Kristo nga dinihugan. So pangutana, unsa may pasabot nga si Jesus atong propeta? Unya unsa may gipasabot nga si Jesus atong pari? O unsa may gipasabot nga si Jesus atong hari? Atong tukion una kining bahin sa usa ka propeta. So una, sa unang tugon, ang propeta kung kamo nagbasa mo sa inyong mga Biblia sa unang tugon atong makita ug atong mabasa nga mga propita mao ang tigpamaba sa Dios ngadto sa iyang katawhan kasagaran sa iyang pagsulti inyong makita din ha, sa mga propeta nga maguna gayud ang pulong nga mao kini ang giingon sa Ginoo so ug mabasa ninyo uh, sa English miingon na din ha, nga thus says the Lord mao ni si ano sa Cebuano mao kini ang giingon sa Ginoo. Ang propita, mao ang minsahiro sa Dios og si Hisip, uh, si Hesus isip propeta siya labaw pa sa minsahiro. So atong nakita dinhi sa atong gitun-an sa atong uh, mga bersikulo nga atong gibasa nga si Hesus usa ka propeta. So ang propeta mao man ang minsahiro sa Dios apan alang sa atong kasayuran nga dili lang siya ordinaryo nga minsahero. Tungod kay hasta ang yang kinabuhi iyang gihatag nato aron kita makasabot nga wala siya wa na ta karon sa Juan Uno Uno ingon nagingon dinhi eh. sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa dios ug ang pulong dios siya sa sinugdanan uban sa dios ang tanan nga butang nga himo pinaagi kaniya ug walay bisan usa ka nga nahimo nga dili pinaagi kaniya ni tung mga butang nga nahimo nga nahi unsa ini maong bersikulo ang tanang butang gikan kaniya og wala kini mahimo og dili pa pinaagi og dili pa tungod kaniya so balikon nga ang ingon dinhi nga ang pulong uban sa Dios Og ang pulong Dios. Ang gipasabot ni nga maigsuon nga si Ginoong Kristo mao pulong nagauban siya sa Dios sa so wala pang pa kalibutan ug hangtod karon ang pulong Dios so atong tan sa Hebreo 1 uno uno ug dos nagingon dinhi nga sa panahon o sa daghan ug nagkalain-lain nga pamaagi ang Dios misulti kani ngadto nga sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta So ang mga propita gigamit ni mga igsuon apan niining ka kaulahian ang adlaw siya misulti kanato pinaagi sa iyang anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang nga pinaagi kaniya usab gibuhat niya ang kalibutan. So kinsa may gipasabot niini? Si Ginoo ang Kristo nga pinaagi kaniya gibuhat ang kalibutan. Talagsaon kayo ang basahon sa Hebreo diin gusto sa nagsulat ni ini nga atong masabtan nga si Hesus ang bugos nga gisangkap sa Dios nga musulti alang kanato gikan sa Dios tungod kay siya ang manununod sa tanang butang ug siya usab ang naghimo sa tanang butang so sa panahon sa iyang sa iyang pang ministeryo dinhi sa kalibutan Ginoong Hesus Kristo aduna siya gahum sa paggamit sa pulong sa Dios. Mananglitan, o kamo nakabasa ni atong pagbunyag ni Ginoong Hesus dito sa uh, Jordan River ni Ingon, Sa human siya bunyagi ni Juan Bautista, gigiyahan siya sa balang espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Ug iyang gitagbo ang matag tintal pinaagi sa pagtumong ngadto sa pulong sa Dios sumao yang gigamit hinumdumi si Ginoong Hesus Dios apan ini panahona nagpakatao siya 100% tao ug 100% Dios aduna ano usab siya gahom ang iyang pulong no sa iyang awtoridad sa pagpanudlo Ato nang mabasa sa Mateo City 28 ngadto sa 29. So atong basahon, sa diyang nahuman si Jesus pagsulti ni ining tanan, ang mga panon sa katawan ay bulong sa iyang pagpanudlo. Kay nagtudlo man siya kanila ingon nga may kagahum o dili sama sa ilang mga iskriba. So niya panahon na, dili lang si Jesus ang nagtudlo sa mga katawan, kundi has, hasta ang mga iskriba ang magbabalaod. Nagtudlo sa mga tao, apan nakita nila, ngingon ni nga lahi ang gitudlo ni ginong Jesus sa ilang gitudlo sa mga iskriba. So ang mga tao na tingala tungod kay wala magtudlo nini ang mga iskriba. Wala siya mahadlok pagsulti sa kamatuuran ngadto sa katawhan o mga kadagkuan. ug wala gayud siya mahadlok pagbadlong sa mga parisiyo. Naana sa Mateo 23, tungod kay taas-taas man ni siya, tibuok man nga bersikulo, inuot lang ninyo, tibuok man ni nga kapitulo ni ay, So anak ni mo makita kung yung basahon ang Matthew 23 na ang pagbadlong ni Ginoong Hesus sa mga liderato ni atong panahon sa mga Pariseo ug imong makita nga wala gayud siya kay kahadlok sa inyong pagbasa ni maong bersikulo. So si Hesus wala musulti aron mahimuot ang mga tao. Mao ni hitabo. Masuko ang mga Pariseo. Apan nagsulti siya pinaagi sa iyang otoridad sa pagsulti sa kamatuuran. So sa dihang na ginalig sa iyang amahan, gitudluan sila ni Jesus sa pag-ampo. Katong atong gitawag, mga exon the Lord's Prayer. Gitudlo kini ni ng Jesus nga sa iyang matinunan. Gining the Lord's Prayer o atong uh, kasagaran yun nga ma matawag nga amahan namo. Dili kini usa ka ordinaryo nga pagampo. Kini nagpabuka sa atong mga mata sa kamatuuran na ang atong Diyos mao ang atong langit nung amahan. Kayo inigbasa ninyo ning mga pagampu, unsa may naguna? Amahan namo. karo mulak bitan. Inigingon nato mga igsuon amahan namo. Nakasiguro ba mo nga amahan na ninyo? Amahan nato. Angay batang musangpit nga amahan nato. pangutanan ang atong dadon hantud sa atong pagpauli. Mao na nagpabuka sa atong mga mata. Nga aduna di tay amahan. Siya maghatag ka nato sa adlaw-adlaw nato nga panginanglan na agyapon ang mong pagampo o magpanalipod ka nato sa Mao ni ang nasulod ni mong pagampo na siya ang atong amahan, siya ang magpanalipod sa dautan o siya usab naghatag sa atong mga panginahanglan. So atong makita din he, nga isip propita si Jesus wala lamang magsulti sa pulong apan siya mismo ang pulong. Akong balikon. Isip propita si Jesus wala lamang magsulti sa pulong apan siya mismo ang pulong. Ang mga tao gusto makabaton o kahibalo pagpanabot o kaalam kita. Apil ta na. Ug ila kining gipangita sa mga libro, mag-research ni sila sa mga uh, kinsa to mga hanas kayo sa mga pulong, mga tao, bisan pagani sa Google, mao mo ginaya na madali. Una tay pangutana, pangitaon, o gusto ton tong hibawan, Google, i-Google mo. Ay lang itulpo. I-Google mo. Ang wala nato mahibalo eh, nga Kini mga butang dili musulti ka na Unsa may wala ni isulti ani? Inig search na to. Kini mga butanga, wala musulti ka na to mahitungod sa Dios ug unsa ang gusto nga isulti ka na sa Dios. Depende siguro sa mga Christian nga mga uh, network. Sabahin ni Hesus mao ang pagsulti ug ato mao ang pagpaminaw. Isi propita ang propita mo itig pamakbak sa tao, sa Dios ngadto sa tao, o kita unsa may ato ang papil, unsa may atong buhaton. Kung dunay speaker, dunay musulti, ang importante nga kita maminaw. Ug dili lang maminaw ipalusot sa tundungan, kun dili ato ipasimang ngadto sa ato ang kasing-kasing ipatik sa atong alimpatakan. Atong tanahon sa Mateo 17, Kapitulo 17, versikulo 5. Kung sa mag-sulti din eh. Samtang nagsulti pa siya, dahil usa ka silaw ng panganod, ngamit tabon kanila, ugikan sa panganod, dahil usa ka tingog na nag-ingon, ang akong anak nga pinalangga. Diha kaniya nalipay ako. Unsay gisulti, unsay sunod nga gisulti? Pamati kamo o familiar ninyo ang transfiguration katong pag dito sa bukid nga nausab ang panagway ni Ginoong Isus ang tingog sa Diyos amahan mauto ng ilang nabati na gingon niya nga mauni ang akong anak nga pinalangga unsa may iyang gipasabot niya ito iyang giilang nga si Isus iyang anak o ang iyang tumung o tuyo usab nga siya nalipay unya ay iyang gitsugo kanato ngingon siya unsa may giingon pamati <coughs> pamati kamo So sa Kulusas, naging unusap si Pablo sa tumbasaon sa Kulusas 3.16. Namati mo? Oh, namati. Salamat sa iyo. Abi ko kagwa mo namati. <laughs> sa Kulusas 3.16, naging un. Ang pulong ni Kristo, papuy a nga madagayaon gayo diha kaninyo. Magtudlo o magtambag ka mo sa usag usap pinaagi sa tanang kaalam. O ang mag-awit ka mo o mga salmo o mga alawiton o mga awit nga Espirituhanon, uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. So, klaro kayo ang giingon din sa kulusas nga ang pulong ni Kristo ah nga madagayaon gayod diha kaninyo o kanako. Madagayaon. So, ang bangota anak, naminaw ba ta? Anak dia ato kwa o ng aplikisyon ni ato ang gitunan karun. More good, ang pagpaminaw. Kay kung dunay mo sulti, kinalan maminaw ta. Nakasuway ba mo? Kung dunay mo sulti, dunay mo ka istorya niya mo sa mo, di mo inyong dunggan ang istorya sa inyong ka istorya, tungod kay ang inyong tingog, mauna na maglabaw sa inyong dalunggan o dili mo makasabot kung unsay gisulti sa inyong ato bang Mo na siya nga giingon gid ni sa Biblia nga kun dunay sulti pamati kamo Pamati kamo Mo pa <coughs> ni wala kay problema sa ng pandungog ingon man walay problema ang Dios sa pagsulti so ang kamatuoran wala tay problema sa espirituhano na itong pandungog. Ingon man, walay problema ang Diyos sa pagsulti. So sa ato pa, huwag inyo, ato nang hinuktukan, mudig deeper tanang ng mga pulong, ningon na din nga wala di ay babag. Dili, imposible nga, dili ta makadungog sa nagsulti, tungod kay kita, di gipapamati. di Bisan pagani, Pananglitan na itingog din na kurtina o luyos pultahan. Panalitan nang sabana ang yang asawa dito ni tingog dito sa pikas. Di gina siya maingon nga, kinsa ka? Di ba? So, ay kinsa ka, di ba? May buka. <laughs> di asawa. Wala ka kailan ako. Sa ato pa, ato makita din hi, nga sinati ta sa tingog sa atong kapika sa kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong mga anak, nakasinati ta tungod kay mamati manta kung sila musulti. So sa pagpamati nato silang pagsulti, ato sa masinati, ato mahibaluan o familiar kita sa ilahang tingog. Di ba? musulti ko, bisag di, wa mo kita nako, makaingon din mo nga, kaila ko anak. Kaya huwag bingung ka nga, wa ko kailan Wa, ka kamuan Wa, eh. juga <laughs> kasuhig tambung suwali. So -o, ang atong problema usa ra gyud kanang atong pag -ila. Atong ilhon, Sinati o nato. Mao na nga ang nitabo usahay dili ta makaila sa tingog sa Dios. Nga musulti ka nato tungod kay wala kita makat-on sa pagpaminaw. Ginoo na. Di ba? Kana kita og nato small voice o na ay usahay ang Ginoo dili daghan pa ang pagsulti sa Ginoo. Usahay kusog, usahay hinay, Apan dipindi ra na nato bisag unsa ka kusog di ta mamati wa gyud tay madungog. Pero kung ikaw igsuon ikaw mamati sa pulong sa Dios bisa pag maka ka. Tungod kay ikaw namati. So kung aduna na higayon nga musulti ang balaang espirito imo gayud mailhan ug ikaw makat-on gayud sa pagpamati upang maminaw. Kung familiar ka na amatay kitawag din ato ang quiet time Siguro kadag kadaghana nato din hey, nakasuway na God, o nakadungog na gyud og mga small voice, no? Labi na God sa atong mga pagampo nga kita magino sara. Nga kita madungog, nga tingog sa Dios. Ang importante lang paminaw. So so John 10:27 nag-ingon din hey, Atong basahon. Ang akong mga karniro mamati sa akong tingog ug ako nakaila kanila ...og sila nagsunod kanako. Mao ni ni Hesus mangigsuon sa iyang mga katawhan ang akong mga karniro mamati sa ako ang tingog. So kita maminaw gud. Ayaw siya ibaliwala. Kinahanglan magtuon gid kita sa pagpamati sa tingog sa Dios ug so ayaw itugot nga naay mga butang nga mubabag sa imong pagpamati kaniya kinahanglan makaila ka sa iyang tingog pinaagi sa pagpamati. Again, naminaw mo. Unsa man kung saan mo ito akong gisulti. Hindi, nee, nee, sige. Padayo lang ko. Kaya di niya mo kasulti. So, daghang tingog ang mudala ka na to, palayo sa Diyos. Tinuon na. Na mga tingog, daghan. No? Sa social media. O sana? O to mo, ana? Hmm. Tanaw na to. Kuhan kayo, seryos kayo nag-research. Um, siguro nagtuon na sa Biblia kailangan may um, kalit lang katawa awa na magtuon sa Biblia awa well, may katawa na sa Biblia di ba? ay kung ina mo basa ka sa Biblia serious ka ka kalit na katawa maglahik na nag tiktok siguro <laughs> so, ayok iba liwala mga egzoon kinala makaila tingog sa Diyos kinala maminaw ta da katungo din yung dagahan kayong tingog sa internet pero dili ni ingon nga dili ni Mayo o daotan, ni tigdakop gikatabang nato labi na sa panahon sa pandemya. Kung sa may nakatabang nato nga kita magkahiusa, magka mga uh, fellowship pinaagi gihapon sa social media sa internet. Gamit kay ni sa atong trabaho, gamit kay ni sa pag-eskwela, bisan pa sa atong negosyo. <coughs> bisan pa sa atong iglesia. <coughs> <coughs> Excuse me. Ang mga egsoon, kundili ta mag-amping. Kundili ta mag-amping. Mga <coughs> okay ni sa atong panahon. Tinood na. Di ba? May alam mo, sa kadiyot, di, di, uh, di sa kumag quiet time, ako sa ning basahon ning na ay, uh, <coughs> nasa messenger, ah, di, ay, oh, si Kuan, na, Nya Niya kay, agan magkainisod sa messenger, abot magatos, wa mabasa. So, pila kami notos. Sa messenger lang na. Gibasa ni mo. So pag kamaman sa messenger, nagkala pa di ay nage. Nawa na ang imong tuyo nga mag quiet time ka. Dili na quiet, noisy na. Di ba? So dili ginanato kalikayan mo na magbantay ta. Nga madala ta ng mga tingog, no? Magamping mo o kita kay kini mo kuha gyud sa atoang panahon. Mawala na ang higayon sa mga butang nga mahinungdanon bigin na nato ikadenay, mga igsoon. Kay apil ko, anak. Pariha rata. ta. Muhimo sa guwana o sahay nga ma makalimot na na ko nga na aday ko wali ugma. Ina, nagsigid nagsigiday ko. pastilan. Ang pulong ni Kristo, papoy ang madagayaon diha kaninyo. Busa kinahanglan ng magahin o panahon sa pagpamati o pagtagad kaniya. Himoa nga ang iyang pulong mao'y una sa tanan sa imong kinabuhi ug sa ako. Ah. Atong aon diri, kung unsa gayod siya, kung siya ang musulti, gitawag nato siya propita. So kitang tanan maminaw. Ang ikaduha nga ingon din ni Bahin mao nga siya usa ka pare. Sa, o, sa una, ang una propita, <coughs> Karong ikaduhang pari, mo ni atong tukion. So may gipasabot niini. Ningon ini nga sa unang tugon, ang pari ang makaduon og makigsulti sa Dios. Sa unang tugon, Old Testament, pari ra ang makaduol og gigistorya sa Dios, alang sa katawhan. Siya ang tigpataliwala sa Dios ug sa tawo, mediator. na ito makita sa bagong tugon. Sa New Testament, si Jesus Christ is the mediator between man and God. Pero sa unang panahon, ang pari mo itig sa Diyos ug sa tao. Muhalad ug mosakripisyo alang sa kapasayloan sa mga sala sa katawhan. Siya ang muampo ug mga muyo ug mga yo ug pasaylo alang sa tibuok. Nasod grabe ug papel ang pari. ni eh, ang trabaho sa pari. So, so, sa Old Testament, ang pare lang ang makasulod sa balaang lugar. Kung nasayo, no, nahibalo mo ana na, nahibalo na sa tabernakulo, katong uh, tent of meeting, walay si Bisan Kinsa ng makasulod o gawas, kundi ang Pangulong Pari. Dili ikaw makapaduol sa tulda, kundi ikaw usaka libihanon o Levites. Ang mga babae, adturo sa gawas. So, may pasabot ni Ana. So, ato pa, walay babae usab nga ditugutan ng mga makasulod. Tungod kay ang Pangulong pari ra ang makasulod. Makahangyo, makaampo sa Diyos, mga liyopo, mga muyo, alang sa sala sa katawahan. Atong hinumduman nga sisos sa baong tugon o sa kapari. sisos ang modool sa Diyos alang sa iyang katawahan. Sa una ang pare mismo ang tao nga gi dihugan sa propita nga mahimo nga moduol nganto sa Dios aron mangayo o kapasayloan sa iyang apan sa bagong tugon walay lain nga naghimo nato nga mediator pataliwala kanato nga moduol ngadto sa Dios kun dili si Kristo lamang. Mao nay nakanindot nga igsuon tungod kay si Jesus, dili lang propita, kundi usab usas siya ka ang propita sulti kita mamati ug ang si Jesus usa ka pari so kita mo duol ngadto kaniya sa Hebreo nag nagingon lahi sa so, uban nga mga labawng pangulo pari siya wala makinanglan sa adlaw-adlaw nga paghimo o mga paghalan. una alang sa iyang kaugalingon mga sala ug unya alang sa mga sala sa katawhan ug mabasa ninyo ning maong bersikulo mao ni ginahimo sa pari sa una Una, mughalad siya, adlaw-adlaw, naghimo nini alang sa iyang sala. So, siguro niya una, ang Ikaduha na ang sala sa katawahan. So, ang buhat ni Jesus, kumplito. Gidawat ang sakripisyo o mga silag o paghukom sa Dios nga gitagana unta alang kanato tungod sa atong mga sala. gibayran na ni Jesus mo na gibutang din ha o gipatikan kita na gibutangan dia paid in full wala na gipaagi og down payment o partial payment gibayran ni Isus ang atong sala tibuok gayon nga sala sa kalibutan gibayran ni Isus paid in full sa makausa ug alang sa tanan so atong lang ka mga igsoon kini gi pasabot ni nga sa makausa gibayran ta gibayran ni Isus ang atong sala sa makausa ug alang sa tanan. So hinumdumi mga igsoon kung kita magpabilin sa atong sitwasyon diin kita giluwas na ni Ginoong Kristo. kung magpabadayon kita nining ang maong kahimtang kausara sa makausara kita gibayran alang sa tanan. So unsa gingon sa Ibruhanon ug magpadayon ta pagpakasala wala na pang sakripisyo buhaton nganuman ato deng ibalik ug lansang atong Ginoo si Ginoong Kristo once and for all makausa alang sa tanan iyang gihimo ang pagsakripisyo din iyang giula ang iyang dugo pinaagi sa kamatayon diha sa krus alang sa atong mga sala paid in full gibayran na niya tanan mga igsuon gilukat na kita niya sa tukma nga kamatayon dito sa kalaglagan sa impirno tungod sa iyang kadako sa gugma sa iyang katawhan ano na yung usa ka Sugilanon, Usa ka babae nga masakiton. Dito sa ospital niya ni duo ang pastor usa, ang pastor nga batan on ni adto. Luoy kay tanaw ng babae kay ngano, naa na siya sa kahimtang nga usa na lang kalabtik. Matapos na ang iyang kinabuhi. So asado pa wala na gyud. Nag gumay na gyud kuwang. Wao na siya sa Dios. So ni duo ang pastor puno sa kaluoy ningon siya sa babae unsa may imong ipaampo na sige mag-ago ang babae. Kay, grabe na kay ang kahimtang. Sa basing, wa, siya, di siya ganahan sa iyang gisulti, pangutana. So, ningon siya, unsa man, magkuha ko pare, para ni mo. Pastor siya. Ningon mo siya, unsa ipampo, ningon mo babae. Basing ningon, adik ni gusto pastor, ngita ni pare. So, ningon siya, kuha ante kang pare. Pag ingon niya kuha ang pare, nakalihok niyod, kadiyot ang babae, gikuha niya ang Biblia siya salamat. Ayaw na lang, kaya naanak ko'y pare, si Ginong Jesus. Kaya mo na. Bisan pa sa baba, sa kamatayon, kung ikaw magtutuo, nga matuod, nga na hibalo ka nga, ang atong paglaob, diya lamang ni Kristo, tungod kay siya ang pare, nga atong kaduulan sa panahon, sa gayon, nga kita na Atong talahon sa Ibruhanon, 14, nag-ingon din eh. Sa ingon niya na uban sa pagsalig, manuol kita nga sa trono, sa grasya, aron makadawat o kaluoy, o makakaplag o grasya, nga makatabang ka nato sa panahon sa panginahanglan. Ang gingon niya, muduol uban sa pagsalig. Kung ikaw ni salig, igsoon, kung ikaw ni tuo, nga si ginong Yesu lamang ang bugtong makahatag ka nato o kaluwasan, ang sa ingon muduol kita. Muduol kita diha sa truno sa grasya sa Dios aron makadawat og kaluoy makakaplag og grasya ilabi na gyud sa panahon nga kita nakinhanglan ini. Dili gyud matukib sa pulong kun um, sa kadako ang gugma sa Dios diri kanato. Naghatag siya paglaom, naghatag siya og ah, kaluwasan kanato ug kasiguruan sa atong kinabuhi ug madamlag kining atong kinabuhi ni kalibutan na lumalabay lang um dumi. Matod pa sa basahon sa James o Santiago ang atong kinabuhi daw sama lang sa aso. Daw sama lang sa gabon. Ingon anak ka mubo. Ingon anak ka mubo. Yung mingon din sila, alabot ah, nga ni 120 itong ako apuhan. Tinood. Niabot sin to 20 katuig. Pero ayaw sa'y pa din yung igsoon. Nga ang usa ka libo katuig sa tao, sama sa uska adlaw sa Diyos. Sa pagmingkag si Tubayn, tidusintos ang edad, wapa na kabot o sa adlaw sa ginoo kumpara mo nang atong kinabuhi o sinta sa isinta mubo ug dili na nato ikatumbas sa atong eternidad diha ug madamlag sa si kinabuhi atong kinabuhi diha ni Kristo. so isip pare o isip propita si Hesus mamati ta isip pare muduol kita So, sa gimo sa mga pari sa unang tugon, makaduol makaduol kita sa Dios sa balaang lugar. Dili na pareha so una. Diha sa trono sa grasya sa Dios inubanan gyud sa pagsalig. So kinanglan usab dili lang ta moduol nga watay pagsalig. Kay wa kay pagsalig ay lagduol. Kay wa gyapon kay mahimo. Wala gyapon kay madawat. So pangutana, ngano makahimo man kita niini? Nakapangutana ngano, na mosin galingon, kogalingon pinagiya tumaong bersikulo. Ngano unsaon nato nga makahimo ta ngano makahimo kita niini? Tungod kay si Jesus atong gitun-an dinhi mao ang pangulong pari. Sa unang panahon ang pangulong pari moy muduol nga to sa place of Holy of holies diin ang atong mga sala atong gihalan, ug gipasayloan sa atong mga sala. Ug karon mga igsoon sa bag tugon si Hesus Kristo maoy pangulong pari ug siya naghinlo sa atong agianan. Sa atong agianan alang kanato aron kita makaadto sa Dios ug magkigsulti kaniya sa bisan unsang butang, sa bisan unsang oras, o sa bisan asa nga lugar. Kisa na kahimu niya na. Pare, si Ginoong Yesu Kristo mo itong pare. Muna nga siya, isip pari, Giandaman kita niya kagianan, aron kita makaadto sa Dios o magkigsulti sa Dios sa bisan unsang butang, nga ato ang gikinahanglan. Amen. Oh, grabe. Si Jesus, nagpunting ka na ngad to, ngadto ka niya, o sa unsay iyang gibuhat, alang ka na to. Si Jesus, nagpunting ka na ngad to, ngadto ka niya, kita ngadto ka niya, o sa unsay iyang gibuhat, alang ka na to. O gato ng sabton mga egzoon, wala tayo nahimo. himo. wala'y Diyos sa atong kinabuhi, o wala si Kristo sa atong kinabuhi, wala'y gibutay nahimo. Ang tanan, iya sa Dios iya ni Kristo. Matulpa pa sa ato ang worship leader ganiha. Unsa may butang nga <coughs> anaa ka nato nga wala sa Dios. Wa may nitubag, tubag no. Mo tubag unta ko ganiha. Kuno alang ala kay. Unsa may butang nga wala na nga naa nato nga wala sa Dios kay balo mo mga unsa? Ang atong sala. Ang atong sala mo'y wala sa Dios tungod kay bisan pa sa iyang pagkadili makasasala nagpakamatay siya sa krus. Iyang giula ang iyang dugo. Iyang bukti siyang kinabuhi, bukti siyang kamatayon aron kita maluwas. So si Hesus nagpunting kanato ngadto kaniya ug sa unsay gibuhat alang kanato dili ang atong gibuhat ngadto kaniya. Ang mga praktisi sa una nga doon na tayo buhaton alang sa atong kaluwasan magdugang ta og sakripisyo kay aron mudaghan o mudako o maluwas kita apan dili na mao tungod kay si Ginoong Hesus moy atong propita nga moy bigsulti kanato may tungod sa Dios og si ang pare nga atong kaduolan sa panahon sa kalisod aduna kita pare mga igsuon og ang iyang ngalan mao si Hesus labawng pare so sama mga implikasyon ini <coughs> Unsaon man yung pagduol, unsaon man yung pagtubag sa imbitasyon, ugihatag sa Dios. Unsaon ni mo pagsanong ang imbitasyon ni Hesus sa panahon sa panginahanglan? Wala ka ba'y kahadlok na pagduol sa trono sa ihang grasya? Kung man sinati ni ang iyang grasya, o pagsabot, o pagpasaylo, mapubos ka ba sa paghatag o kaluoy o kapasayloan ngadto sa uban? atong nakita mga igsoon kung unsay gibuhat ni Ginoong Hesus Kristo sama ni atong parabolo nga ang agalon nagpahulam sa usa ka tawo nga dako kay utang nya wa gid siya mahimo nga di na siya makabayad so nagpakiluoy siya sa iyang agalon ugi pasaylo siya gitangtang tanan niyang utang gitagaan sa si kagawasan o lubong sa kalimot, gipapas ang iyang utang. Apan sa pagkasugat niya sa iyang kauban nga ulipon, gipaningla niya sa iyang utang o iyang gibanlod sa presuhan. Kaya wak makabayad. unsa ano sa may gihimo. Ang gihimo sa iyang agalon sa pagkabalita, nganong nung gipapriso man ang iyang kaubang, agalo, ang iyang usulugoon, nga gamay raman kayo ang utang kumpara sa iyang utang kapila-pila sa utang niya nga ito siyang agalon. So ang gihimo gipapriso siya hangtod dili niya mabayran angkata pusang sintabo nga iyang giutang ngadto siyang agalon. Ingoni ni ana. Mo ba mapugos ba ikaw magpasaylo paghatag og kalooy? sa uban? dili ka na pagpugos o mapugos kun dili ato nang buhaton tungod kay maunay gisulti sa Dios. Isip atong propita si Jesus musulti kanato o kita maminao so, supropita pare ug ang si Hesus usa ka So, karon atong gamiton ang mga makita nato karon ang mga nagmando nga ay titulo sama sa presidente mayor uban pa prime minister ang termino sa biblia sa labaw nga nagmando susama so sa usa ka hari labaw nga nagmando ang termino nga hari halapad kayo og responsibilidad. Og buluhaton. Kaysa atong panahon karon. Alang sa ato ang para ta no? ang pa, ang, ang hari sa una. Dili lang usang ang iyang responsibilidad kundi ikaw gani usa ka hari ka sa unang panahon antanan. Sama kas presidente nga tibuok nasod ang imuhang responsibilidad. So dili lalim ang ang isip ka usa ka kahari. Halos tanang departamento dinhi sa atua siya ang magmando. Sama usab sa hari sa unang panahon. Nga siya usab iyang responsibilidad ang tanan. So pangutana, unsa may pasabot nga si Jesus hari? So atong tanaw na ipipila ka butang atong isgutan sa di pa asa matulog, ah, sa di pa Sa di pa tamahuman. Una, <coughs> matali. Una, simple nga termino ang idea kang Hesus. Isip usa kahari mao ang pagmando o pagdumala sa nasod. Isip usa ka hari. So ang ikaduha, ang paghari ni Hesus mao ang realidad kana karon o kasiguruan sa umabot. So siya karon ang atong hari mao ni naghatag nato og kamatuuran alang sa atong kasiguruan dili lamang karon apan hangtod sa umabot. Ang pasabot ni, ni nga karon tungod kay sa pag-abot ni Hesus iya nang giinagurahan ang iyang gingharian dinhi sa kalibutan pinag-isang kamatayon ug pagkabanhaw. Ug karon nga tuan na siya sa langit nang mando siya didto. Mao na nga ang atong kasiguruan dili lamang dinhi sa kalibutan tungod kay ni ingon siya nga muadto ako ug mubalik ako aron pagkuha kaninyo. Isip magtotoo ang pagkahari ni Jesus mao ang realidad karon. That's the reality. Nga atong tuuan nga si Jesus gyud usa ka hari. Ana usab kini sa kahimtang sa umaabot tungod kay wala pa moabot ang katumanan sa tanan. Ang pag-ingon niya pagbalik mao ni ang katumanan sa pagbalik ni Jesus. atong atong tanaw na sa John 18:36. Mingon si Jesus, "O si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili gikan ni ning kalibutan na. Kon ang akong gingharian gikan pa ni ning kalibutan na magigaway unta ang akong mga alagad aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili gikan ni ning kalibutan So, kung nag-establish si Ginoong Hesus, ginagurahan niya ang iyang gingarian din sa kalibutan sa dinhi niya, Iya usab giandam ang iyang gingarian dito sa langit alang kaninyo. Mahal na ko kilabot, kamo lang. Kaluoy og grasya sa Dios ko, ni apil ko. So, hangto to dili pa si Hesus, masinati nato ang kalisod, balatian ug og kamatayon. ug dili pa nato masinati ang katumanan sa iyang pagkahari. Atong basahon sa Mateo 6 Gs. din eh. Kung naaman o galing sa slide. Kung wala sa slide, inote in lang ninyo, Mateo 6 Gs, Mateo 18, Mark 14.25. Sa ministeryo o sa ministry ni Jesus, gihatagan kita niya o aon sa iyang pagkahari. Bisan pa man ang mga disipulo, wala man sila makasabot. Kay sukwahi kini sa ilang gituhuan, lahi man ang gituhuan sa mga disipulo unsa man. Kita nagbasa og mga Biblia, labi na og kanang mo-focus yung ka, nang, ka sa Biblia, kana bang mubasa ta nga di ta magduka. Kay magduka ka, asipiat na lang usa pulong diha. Ang gingon ni ni nga nag kani mga disipulo wala makasabot og sukwahi sa ilang git, gituhuan. Kay ilang gituhuan ni atong panahon nga si Ginoong Kristo. Mahimong hari dinis kalibutan ug magtukod do pangagamhanan mo taw usab sa mga dipus, disipulo nagingon nga kun, ana, kun ikaw na mulingkod sa imong trono mo akong kuno o mo akong Ningon sa dili akong kabubuton. Wala sila makasabot. Ambot kita ka. Sa ebanghelyo ni Hesus ang kabahin sa ang misyon mao ang pagpakita nga adunay gahom sa pagbag-o sa kinaiyahan, pinaagi siya milagro. O kaduna siya ay sa tanang butang. Tanang butang, anak asa iyahang mga kamot. Ani asa iyang pagkontrol. Ang pagpanalangin niya, pinaagi sa milagro na pamatuod, ana ay espirituhan ng gubat, nagipasiugdahan ni satanas din his kalibutan. Iya usab gipakita ang iyang gahom sa espiritu nga bahin sa pinaagi sa pag-ayo sa mga masakiton o pagbanhaw sa mga patay. Mga na'y atong makita nga si Ginong Yesu Cristo din kalibutan ng pangliyok. So, si Jesus kinsa matuod nga Diyos matuod nga tao, maghari hangton ang iyang kaaway mabuntog. Makita na nato sa 1 Corinto 15:24. Note lang gyapon kay wa masud sa slide. Dinhi sa kalibutan uban ang kasundaluhan gikan sa langit aron pagbuntog sa kaaway. Mao na ni ayang pagbalik. Mubalik sa dinhi aron buntog ang mga kaaway uban sa mga langit no mga sundalo. So atong basahon ang pinadayag 19 11 o 16. Ngato sa 16. Ningon unya nakita nako ang nabukas ang langit ug dayo usa kaputi nga kabayo ng kabayo nini ginganlan og kasaligan og matuod pinaagi sa pagkamatarong siya naghukom ...og nagigubat. Ang iyang mga mata daw kalayo nga nagdilaab o sa iyang ulo dihay daghang mga uh, purong-purong o siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyahang kay kaugalingon. Siya nagsulob o bisti ...og, og gituslob sa dugo o ang ngalan nga gitawag kaniya ang pulong sa Diyos o ang mga panon sa kasundaluhan sa langit nga nagbisti og pino nga lino puti nga magpagkahinlo nagsunod kaniya nagsakay og mga puting kabayo gikan sa iyang bakba -ba, migula ang usa ka hait nga espada nga mao itigbas sa kanasuran og siya magmando kanila pinaagi sa bunal nga puthaw mag siya sa pigsanan sa bangis nga kapungot sa Dios nga makagahom, makagahom sa tanan. dia sa iyang bisti ug dia sa paa siya may ngalan nga nagpatik hari sa mga hari o ginoo sa mga ginoo. So pungkuta na on nato pagsanong si Jesus isip po sa kahari. <clears throat> on man. So, kung siya propita maminaw ta. Kung siya pari mudoolta. Karon kay siya ang hari, unsa man ato pagsanong si Ginoong Hesus, isip usa ka hari. Ato lang tubagon sa bersikulogya pon mga igsuon. Dili ko mo tubag sa kung pulong kundi ang pulong sa Dios. Diha sa Mateo 6:33. Ato basahon. Unsa may gingon? Unsa ato pagsanong? Ningon dinhi. Apan mao ay unahan ninyo pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong o kining tanan igadugang kaninyo. Ingon ni ana. Ang pagsanong ni Ginoong Hesus isip hari. Salain pang pinulungan, pangitaon, ug una ang iyang katarong, ug kabubuton, isip, usa kahari. So nagpasabot kini, nga sa atong kinabuhi, kung si Jesus ang masunod or kita. Si Isus ang magkontrol o kita ang nagkontrol. Wala ka na magtanaw ni anak, mga igsuon, tungod kay kita kasabot nga si ginoong Yesu Kristo, mao ang nagkontrol sa talang butang. Kung si Jesus ang labang nagmando sa talang butang, dili na kinanglan ng maning kamot ang ilhol, pasidunggan o daigon sa atong mga nakakumplisar, mo na'y angay na e ganahan kahit ang daigon natay mahimo nga kayuhan. Ganahan kahit ang i-recognize kung doon mga accomplishment. inumdomi mga igso, nahimo na nato, tungod ni Ginoong Hesus. Ang Dios ang nagmando sa tanang butang apil na ang daotang panghitabo ug tuyo sa tao nga kadaotan kini gamiton sa Dios alang sa kayuhan. Si Hesus ang nagmando sa tanang butang ug iyang gigunitan sa iyang gamhanang kamot ang tanang butang. So, unsay atong buhaton? Musalig kita kaniya. Kung ang Dios magpapasiuli kanato diha kaniya, pinaagi sa kamatayon ni Hesus, Sigurado usab nga iyang ipasauli ang tanang butang sa langit og sa ang tanang sayup iyang himuong insakto ug ang iyang kabubuton mao'y matuman diya sa yuta, maingon sa langit alang sa iyang kaymayaan. So doon ako na kung doon na din higibati o discouragement, Karol, Doon ay mga kabugatun ang inyong mga kasing-kasing. Asa man kita mo si Jesus si pari ato kita mo duol kaniya kasi siya ang gigisulti siya ang nagpatiliwala kanato ngadto sa Dios aduna kita kaupayan diha sa Dios ug siya nagpanglihok alang sa iyang katuyuan sa imong kinabuhi alang sa kinayaan sa imong mo na nga dili taangay ma discourage kung na naatas kalisod nga kahimtang karon kung na naatas sa kahimtang nga dili na tumasabtan hinumdumi nga ang gahom o ang kaalam sa Diyos labaw sa tanang kaalam nga atong may baluan nga aduna siya tumung -tuyo, og tuyo o kayo alang sa atong kaayuhan aron ang iyang alam lamang mahimaya busa unaha siya pagpangita kun atong masabtan ang kamatuuran nga si Jesus hari unsa may atong buhaton magampo taniya ato kita mo duol ug mga po, kaniya tungod kay siya ang hari sa tanang hari atong ingnon nga moabot ang imong gingharian ug matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta sa akong kinabuhi maingon man sa langit ingon ana atong pagampo ngadto sa Dios so ning pamalandungan unsaon nimo ang kamatuoran nga si na naghari sa tanang butang, nag-umul ka ni mo. Susiya ang nag-umul sa atong kinabuhi. Unsa man unsa ako karoon, unsa atong kahimtang hinom dumi. Nga niyan ang panahon na sa kalisdanan, sa kalisod, ang Diyos nagpanglihok alang sa imong kaayuhan. Mo dili kita mo abot niya nga punto nga nagmahay ta naguulta man luuta ta ug unsa pa may mga dili maayo na tong gibati tungod kay ang Dios nakakita kung unsa sunod sa inyong kasing-kasing ug -kasing. labaw sa tanan sa atong pagampo na hibalo na siya sa atong panginahanglan sa so, wala pa nato lito ka Amen Ingon ni ana ang kamatuoran Atong pasalamatan ang atong mahigugmaong hari Unsa man nimo paghinumdum sa iyang kaugalingon nga taliwala sa imong plano og tumong dili ka tumong ni ining tanan. Hinumdumi, eh. dili kita ang tumong ni ining tanan. Si Ginoong Hesus mo ang sentro sa si uniberso. Kining tanan dili dili mahitungod ka dato. This is not about us, but it's all about him. Wala kita mahimo kun wala ang Dios sa atong kinabuhi. Busa isi propita si Isus musulti unsa ya tumbuhaton? Maminaw. Maminaw mo? Oh. Maminaw gyud. <laughs> isi pari. Siya ang nagbukas og agianan alang kanato unsa may buhaton nato moduol. Kita kaniya nga puno sa pagsalig og kumpiyansa. So isi pari si Isus ang magdumala og maghari. So unsa may atong buhaton? <coughs> isipari. So magpasakop ta. Magpaandir ta sa iyahang gahum, sa iyahang uh, pagdala o paglumala. Ano to? Si Ginoong Hesus, mao si Kristo, ang dinihugan o ang misiyas. Nino mo may sa miyaging Domingo, nagisgot kita, may tungod kong kinsa si Hesus ning atong siris. Kinsa si Hesus? Sa mga series na nangagim ng ako nagampo, nanghinaot o nang nang nagampo. Nadaghan ka mong mga pagtulunan nga inyong makutlo. Nga inyo nagayod nga mailhan kung kinsa sa si Isus nga labaw pa sa inyong pagila sa mga nangaging adlaw sa inyong kinabuhi. Mga kiniantum mong ugtuyo na ito nining mga series. So ayaw kalimut pagpungutan sa, at sa imong kaugalingon. Isan ako, maapil ko. Kinsa si Hesus? Alang kanimo kinsa si Jesus alang kanimo o kanako. Mag-ampo ta. <clears throat> Ginong Hesus, salamat sa imong pagpahinumdum kanamo. na mo na ikaw lamang ang among paglaom. Salamat usab <clears throat> sa imong minsahi ng imong gihatag ka na mo. Nga mo nasairan na kung wala ka sa among kinabuhi, dugay na kaming nahanaw, ug dugay na namong natagamtaman, ang kastigo sa Dios diri ka namo. Panimong giduphan ang tanan, imong giangkon ang among sala, busa ikaw ang nagbayad, ikaw ang nagantos, ug ikaw ang namatay, alang ka namo. Nagampo kami ginoo, ngayon ikaw mihikap ginoong Jesus sa among kasing-kasing, aron amo gayon mabati o mabatyagan ang imong panghinaot o ang imo ang tuyo o tumong sa among kinabuhi nga kami mo kanimo maminaw kanimo o magpasakop kanimo amo nimo, kanimo ginoo Dios sa among kinabuhi salamat kanin kaponon, gitagaan mo kami kalampusan nga amo makutlo mga pagtulunan nga gikan gayud kanimo nga kung ikaw sa ka propita kami maminaw gayud kuno sa imong isulti Binaagi sa imong hang pulong kay ikaw usa man Ginoo Hesus kami kanimo tungod kay ikaw ang nagpatiliwala kanam diha sa Dios ug <clears throat> salamat sa imong pagkahari tungod kay ikaw ang hari sa tanang hari Dios sa tanang Dios ug ikaw nagmando ang imong kabubuton gayud ang matuman sa among kinabuhi. Tugote, Ginoo Hesus nga magpasakop kami kanimo. Kabuota kami sa imong mga kamot. Kapa mong tagsa-tagsa nga kasing-kasing nga masinugtanon kami kanimo samtang ania pa ning kalibutana. Salamat Ginoo Dios. Ni pagampo sa ngalan gino ng Ginoo Hesus. Amen. Amen.